Gikan sa buhat sa mga apostoles. Usa ni ana adlaw si Pedro ug si Juan niadto sa templo sa alas 3 sa hapon ang takna sa pagtulog. Sa gamhaan nga giganlang matahong nga baghaan, may usa ka tawo nga bakol sukad sa iyang pagkahimugso. Kada adlaw gihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos. Sa pagkakita niya ang Pedro ug ang Juan nga nalulod sa templo, nagpalimos siya kanina. Mitutok sila kaniya unya ningon si Pedro. Tanawa kami. Musa mitanaw ko bakul kanila ug nagpaabot nga hatagan siya gilimos. Ug si Pedro niingon, wala ako'y kwarta. Apan hatagan ko ikaw niining aniang tanan. Sa ngalan ni Jesucristo nga Nazareton, nakaw. Unya gigulitan ni Pedro ang iyang tuong taong sa ako, o itabangan siya pagpatindog. Diha, nalikon ang tiil, buol-buol sa bakul. Nilukso siya, mibarok, nilakaw. Unya ituyog siya kanina ngadto sa templo, nga naglakaw, naglukso-lukso, kung nagdayo sa Diyos. Ang mga tao nakakita kaniya nga naglakaw, kung nagdayo sa Diyos. Kung yang nanila nga siya, mauli ay ang makililimos, nga naglingkuran dito sa kataan sa templo, nga gihanlag matahong nga baghaan. Nang tingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kanina. Ang pulong sa ito. Salamat sa Diyos. Ang yuta puno sa kaayo sa limon. Ang yuta puno sa kaayo sa limon. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan, isang yaw sa kanasuran ang iyang mga pinamhatan. Awiti siya, awiti ang iyang pagday, isang yaw ang kananiyang katingalahang mga buka. Ang yuta puno sa kaayo sa limon. Himayaan ang iyang balaang ngalan, pagsadya kamo, o mga kasing-kasing na nangita sa Ginoo. Pabuta ang Ginoo diha sa gapon. Paningkamuli ang pag-alagad kaniya sa kanina. Ang yuta puno sa kaayo sa limon. Kamu mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sunuon, mga anak ni Jacob, iyang mga tinili. Siya ang Ginoo, mawawalan ng Diyos. Sa tibok yuta, nagahari ang iyang panghukom. Ang yuta puno sa kaayo sa limon. Mahimundong siya sa kahangturan sa iyang kasabutan nga iyang ipalungkad sa usa ka libo ka mga kaliwatan nga iyang gihimo tali kang Abraham o pinaagi sa iyong panumpa ang Isaac. Ang yuta puno sa kaayo sa limon. Hallelujah. Ang Ginoo bala kanila. Pagbasa gikan sa Santos nga Evangelyo sumala sa Lukas. Sa mga adlaw mga kanila nagkakawayon sa usa ka balangay nga gihanlan ni Deus. Mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem ug nagsulod ay sila may tungkol sa tanan buta nga nahitabo. Samtang nagsinuntinay sila nagtungkol sa Jesus ug ikuyog kanila, nakita nila siya, apan wala sila makailakan niya. Unya miingon sa Jesus kanila, kung sabay inyong panagiskutan sa pagdalakaw mo. Mayroon sila na subok o panagpay, o
Ug ang usa kanila gikan ng Cleopas ano ba na kaniya? Ikaw ra ba'y nagpuyo sa Jerusalem nga wala may malo sa mga nahitabo dito inidakaan na bayo? Unsa mo nahitabo na siya? Ang nahitabo kay Jesus nga Nazareno mitubag sila. Usa siya ka propeta o gila sa Dios sa tanang mga tao nga gaghanan sa pulong sa buwan. Ang mga kadakuan sa pamari mga punuan bitugyan kaniya aron sinutan siya sa kamatayo o gilansa nila siya sa Dios. Naglawat ang kadto kami na siya mao ang luwas sa Israel. Lawat panihini, ikatanong adlaw na karon sa kini nabo. O pipila sa mga babae nga among mga kauban, nakapakuran ka namo, nangaglawat sila pag-adto sa langanan apan wala at nilahikap lagi dito ang iyang lawas. O namalik sila o nagbilog nga nakita ko sila pananaw diin may mga anghel na misulti kanila na buhin siya. O pipila sa mga kauban nangadto sa langanan o nakaplagan nila kini sumala dayon sa isugilon sa mga babae apan wala sila makita kanila. Unya may Jesus kanila pagkabuang yung ninyo. Pagkadugay ninyo mutuo sa nagagisulti sa mga propeta, dili ba kinahanglan man na mag-antos ang Mesiyas ni ining pangutakan o unya musulod sa iyang kamayan? O gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti na itungod kaniya sa ibong kasulatan. Sugod sa mga pasabot na isulat ni Moises at sa mga simulan sa tanang propeta. Natutupaladunan na sila sa balangay ngayon na nagtuan kung nagpasabot si Jesus na dapat kung padayan sa lang siya sa unahan. Apan gawiran nila siya tignan. Anhil lang tamang mahulay kay hapit lamang kami. Pusa na dayon siya o nagpabiling uban kanina. Sa ilang pagpanihapon, ibuha siya sa pan o ipanalaginan niya kanina. Unya, ipikas-ikas niya o ihatag kanina. Diyan-diyan na buka nila mga mata kung nakaila sila kanina. Apan nahanaw siya. Nag-ignanay sila, dili ba imon may kalayo na nagdilaab sa atong kasing-kasing sa diyan nagsulti siya kung nagpakinaw na nato sa kasulatan dito sa ngalan. Kung nalindog sila dayon tumalik sa Jerusalem, diin ikablagan nila ang napulong sa katinunan o gagabang nga nagatigo o nagigong. Tinuod kayo ganapatan ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya isaysay sa duha ka tawo ang itabo dito sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. May sugod ni Kristo ang Ebanghelyo sa duhalang punto na pwede na mamulat diri sa ang Ebanghelyo na napamatian. Pero istorya sa Epilis, sa akong pagpamalando may tungkol sa duha ka importante yung kabutang may tungkol sa akong Ginoo. Una, galiha sa atong kasubo sa atong sa panahon na kita frustrate, na kita agi na kanang masayo kita sa atong kinabuhi when we go through this state and frustrating and disappointing experiences in our life. Na Ginoo kanunay uban bulakaw na nato ihasa ang Kristo. Kay siya ni si Emmanuel dili lang uban kuyo ka nato sa may gayon nga kita tayo. Apan labi na dinut sa may gayon kung sanay kani kanunay kalimtan nato ang Ginoo dili kinupiya. Sa mga gayon kung nga kita ma-overwhelm sa ating emotions, dili kayo tataw sa ato presensya sa Ginoo. In the same way, in a more practical way, di ba, kanang mag-take ng exam, niya maunahan na sa kulbag, o kalimutan na natin ang banyan na nag-refutan. Inanapon sa mga sila niya, basta ato galing palabihon, maunahon ang atong kulbag, kasakit, atong mga disappointment at frustration, lisod dito sa kita ang paglihok o ang presensya sa Ginoo sa atong ginabuhi. So, kaya naman pamatihan mo, napaguban sa Ginoo sa duha ka nagtakaw, bata, disappointed sila sa ilang mga damgo may tulog ni Kristo. Apan si Kristo, nagpakita sa iyong baligon na siyang tuyong, ituyo, dihan sa iyong kasuko.
Ikaduha ng punto, na usahay po sa atong kinabuhi ang Ginoo magpahina sa ato isip usa ka estrangero. That God comes to us sometimes as a stranger or in strange situations. Usahay kung mapunta sa usa ka higayon sa atong kinabuhi nga dili familiar sa ato mataran-matan. But sometimes God is telling us that He is also present in new things, in new experiences. Ganit itong panahon sa pandemic, wala may nakaandam na mahitang mo this year. Yet that very experience, which is also not just new to us, but it was also a very sad and difficult experience to us, dito natin mas nakita ang presensya at pagutan sa Ginoo. So sa mga kayo nga kita, dili familiar sa kanya, yung bansa atua, hindi na siya na finding ourselves in a new place, but also being in a new situation in our life. Karang the midlife na di nakasabot sa mga binabati, sa mga sikatian, mga nag-teenager, mga patanon, bagong mga parents. These are new experiences. But if we welcome them sama sa duha ka tao, kailang i-welcome ang isa ka stranger na diaya ang Ginoo. Dihapon natin siguro mas makita kailan ang Ginoo sa mga bagong kabutan, galing sa mga bagong tao sa ating kinabuhi. So diha sa mga padayon natin inutuman, ang Ginoo makalimayon sa iyang pagbubuhay ka nato. Isip mga simbahan, isip libangan, isip na kilingpan na nagkanunay na napanaw, kita ang takuha diha ang puso, paglahon sa saad sa Ginoo na siya diling magbibigyan sa ato sa ating kinabuhi. Sa anak, sa anak. Shalom. Naisunod ako araw na nato naging sakripisyo na bago sa Diyos na mahal, magagagahan sa Kanya. Wala mo ta sa ituwang sa numisyon ikan sa iyong mga pag alang sa pagkain sa ilan. Alang sa kapustanan sa tibukin sa Diyos. O ginuod na bata kini sakripisyo na sa among kaluwasan, kung lawasan kami sa talag at sa lawas. Kini ang pangayon pinabi ni Kristo ang Ginoo. Ang Ginoo na kaninyo. Ibayang ninyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santo Samahan Diyos, ang tunay magagagahon sa tanan. Angay manalo ngayon nga magpayon kami sa pagdayon kanimo sa tanang panahon na panahon na gayon niinig ang panahon na nga may mayamang ka sa si Kristo ihalan nga ang sakripisyo sa Pasko. Siya ngayon ang matungkod na kordero na nagawatan sa masala sa kalibutan sa pagpakamatay kinaglan niya ang kamatayan ug sa pagkabanlaw ni uli niya ang among kinabuhi. Tungod di iniuban sa mga kaliban sa Pasko sa pagkabanlaw, nagmaya ang tibuong kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niluyong pag-awit sa himno sa imong himaya diha sa bayuno nga pagtuo.
pagsantos ni Magasa, aron mahimo ginialang na namo nga lawas sa tubo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya kabalingon ni Kuha siya upan. Ipasalamat kayo. Bibigas sa nihatag ini kadto sa ibaginunan ng Ginoo. Tawag kami ninyo ng tanang maganda, kay kini mo ang lawas ni yan anak kami. Sa samang paagi tapos ang kanihapon, ikuha siya sa kalis. Ipasalamat kayo ng pag-usap. Nihatag ini kadto sa iyong maginunan ng Ginoo. Dawagan ninyo Panginoon kamatanan, kita niini, kay gini mo ang sa akong dugo, sa bagong tunay na kasalutan. Ang dugo ngayon lang ang ninyo kanan sa maraming tao, aron ang mga salaan pasayo. Buhatan ini ang maghandong anak. Kini ang misteryo sa pagtubo. Aron paghandong sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nag-aalat kami kanimamahan, nilipan sa kinabuhi kami sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami iniisip, nga ngayon nga matupang kumalagad kanimo. Himo ang kami ng mga lawat sa lawas ng Tuwa ni Kristo, magkayusa niya sa Espiritu Santo. Pinundumi Ginoo imong simbahan sa pitong kalibutan, himo ang mahigit kami niya sa ugma, uban sa obispo si Jose, sa tanang mga pari, mga religyoso, at imong mga laiko. Pinundumi ang imong anak na si Papa Francisco, na imong itawagan na kanimong ikan ni kinabuhian. Sa pagkunyang namatay siya uban ni Kristo, mapanaw ka siya uban kaniya. Pinundumi sa mga among naigsuman ng namatay, balawang na mapanaw sila, huwag tanang namatay niya sa kaluoy. Dada silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong mga. Kaluoy kami tanan, imo ang kagungayan na makaapit sa kinubay buhay, uban ni Maria ginahangaulay sa Diyos. Uban sa Jose Hermana, uban sa mga apostoles, sa tanan ng mga santos, na nagatuman sa imong kabubuton na taas sa kalingan. Uban kanila ang ikaw na kayo, ang ikaw na imayak, dinagi ni Jesucristo, imong anak. Dinaagi kaniya, uban kaniya, bihan kaniya, dihatag ka na kanimo magkagagawang naman, kaya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang tumulong ibaya at sa akuran